Welcome to my guys. Hagoy guys, naa ang akong kabukiran oh. Mo na nga mong bukid guys ba. Unya diri mao ni siya ang akong mga tanom diri nga mga bisol, daghan kaayo siya guys. So diri sa akong mga kabisulan guys oh. Na unya kana siya dira guys oh, ang mga saging na nay puso sa saging oh. So mao ni siya ang akong bukid guys. Mao ni siya ang jungle bites. Tapos na ako'y mga madri cacao diri. Madri cacao dayon diri sa kuan guys, kita ninyo to dito oh. O nay uma diha. Mao ni ang porma sa among kabukiran. Nay kuan diha oh. Daghang kay kog tanom diri guys, mga bisol may na lang ni panglipas gutom ba. Panglipas gutom. So nay tao dito guys nga namugas. So namugas na sila dito. Taas kayo na. So mao na ang bukid dira guys oh. Mao na ang bukid, so dili makita kay no kay tungod kay naamang gud kudri sa tunga-tunga sa kasagingan na ako dito tunga sa bisulan oh, mga bisol oh, na oh, bisan unsa nalay tanom diri guys no. So mo ni siya diri guys nga diri sa bukid porte gyud ni siyang mingawa, wala gyud kay lain makita diri kung dili ang makita lang nimo mga tanom, tapos ang makitaan lang nimo diha sa kabukiran mga lasang, mga kahoy unya wala kay madunggan diri nga bisan unsa ang madunggan lang nimo mga kuan lang ba, mga walang imo madunggan mga langgam unya kung diri mi sa bukid guys mabuhi na gyud taon mi kay kung naay mga saging nga kanang kuan makaon man namo. So ang kabukiran guys ingon ana na siya og porma. So mao na ang porma sa kabukiran. Tapos diri sa kuan sa siyudad dili ka kakita og ingon ani. So di ka kakita ingon ani, di gyud ka kakita og mga unsa pa diha o kana siya. Oh, mao na siya guys. So kakahuyan gyud siya tanan no. Kakahuyan di ka kakita og mga building nga dagko, wala kay makita. Tungod kay ang makita nimo diri mga bukid lang. So nanay saging dai dito guys, oh nanay unod. So nanay unod ang mga saging. Nya diri lagi guys kay kinahanglan man gyud lagi nato nga limpyo-limpyuhan kay aron nga kuan ba? Aron nga dili alkoholison ang atong mga kasagingan. So aron dili alkoholison ang atong mga kasagingan guys. So ato na siyang panglimpyuhan, pangkuan og mga dahon kay aron nindot. Aron nindot ba dili siya alkoholison. Nga ang mga ipil-ipil dia guys, pwede pa na siya ulingon. So nanay saging dai diha nga nagunod na guys oh. Nagunod na. So dapat atong atiman nun kay makatabang gyud na sa ato ang kalisod. Makatabang sa atong kalisod guys. Makatabang siya sa atong kalisod kung panahon sa tinggutom, panahon sa krisis. So dako kay ikatabang ni ang ato ang mga tinanom diri. Labi na ni mga karlang or bisol or mga saging. Dako kay sa ikatabang. So mo ni diri sa bukid guys nga bisag unsa lang lamang gyud mi kay bisag unsa among kaunon mabuhi naman gyud mi guys. So thank you for watching ha. Salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa akong mga video, sa akong mga reels. Guwal na ako ni guys nga hinaot nga pansinta ni algorithm. Thank you for watching and God bless.